Sa 8 ka buwan, sukad na kalingkod si People's Governor Pamela Pambariccuatro. Dako na kaayo og kausaban og kabag-uhan. Ingon man kalambuan sa serbisyo dinhi sa Badian District Hospital. Aduna may nahitabo nga reklamo apan usa lang kadto katalagsaon nga panghitabo sama ni ining Badian District Hospital nga padayon pa ang ilang paningkamot sa paghatag pagyud og mas malambuon nga serbisyo. Sa among pagisusi, gipamatud-an sa mga pasyente nga kung itandi kaniadto, mas malambuon karon ang serbisyo sa Badian District Hospital. Adunay kapin 20 ka mga additional nga bag-ong trabahante ug 5 ka bag-ong doktor. Ang laboratorio nga serbisyo gihimo na nga 24 oras aron maatimandayon ug mahibaw-an ang gikinahanglan nga tambal sa mga pasyente. Gihatagan og prioridad sa bag-ong administrasyon ni Governor Pambariccuatro ang pagbutang og bag-ong mga facilities sa hospital sama sa X-ray machines, ECG, MRI ug moderno nga paanakan. Apan ang mga outpatient nagpadayag nga kinahanglan lang gyud ang pagsabot ug pasensya sa mga magpakonsulta tungod kay prioridad man usab ang emergency ug ang mga nanga-admit. So far sir, okay na dyan siya sir. Then na-accommodate rasan may tarong, then kuan rasad ang mga tawag aning mga nurses kay mo kuan rasad sila sa amo So pas sarap pa? Oh, okay naman sir. Oh, Masagdan ba? wala man sir kay naka-experience ko mi diri before gina-admit akong anak. Yati man jud mi nilagtarong naka-follow up ni diri, yati man ko naman sa mga doktor. Dugay. Dili sa ingon dugay gid sir. Siguro ang uban naka-timing lang nga wala ang doktor kaya na siguro mga emergency nga gilakaw. Saan kayo tinuod? Inay ang po andere. Walay mo agad. Pag abot na mo, itagad naman sa sir. Itagad na dyan mi dayon kay nagpa-rescue mi dito katong sa rescue. Dayon pag abot na mo, dali itagad na dyan mi dayon. Sa mga timantra. Dali na kay siyang gitahi. So dili na tinuod ko ingon nga kuan walay mo atiman nga. Katong naigiingon nga. Katong lagi na inakuan nga ang doktor ko no. Murag wala dyan siguro nagkasinabot po sila kay as usa ka pasyente good maghulat man gyud di man gyud ingon kada ari na to nga dito po dayon kay di man kay ikaw ra pod ang pasyente. Ang pasensya. Kinahanglan dyan balon na itong pasyensya kung magkinahanglan po ta nila. Mas unahon dyan ang nasa sulod kaysa di kay ang check-up naman dito diri maglinyang. Gawas kung emergency, kay kung emergency dito man dito pareha itong kagari naman niya. Sa nasayran, adunay outpatient nga nagreklamo. Humanwa na tagadayon sa iyang pagpakonsulta. Ang officer in charge sa Badian District Hospital ni pasabot nga niadtong pitsa 17 o 18 adunay emergency nga lakaw ang duty nga doktor. Hinungdan nga usa lang ka doktor ang on duty. Which is unfortunate pero rest assured nga dili to siya representative sa ato ang cancer ratio din. Wala tayo balibaran, tanan na to ang i-cater. Kuan lang may usahay, naalan dyo yung mga instances. Although dili gid siya mo, sa maglumon, yato nga na, kuan, na ay mga confluence sa mga circumstance na magkuan, mag-prohibit na mo, na magbigay na mo ang kuan, kanang 100% sa mo ang capabilities. Pero dili gina siya man dito. Kaya yun juga na. Dili lang kayo kita kabadyan kung improve yun siya. Pinagi sa pinagi sa support o sa kanang sa initiative sa ato ang kuan sa atong leadership nga ang ato ang kuan ang ato ang mga health medical health services sa kuan sa probinsya mag-improve. Si Governor Pambariccuatro ug Capitol Piso Consultant on Health, Dr. Nikki Catalan, seryoso sa ilang tinguha sa pagpalambo sa serbisyong medikal sa mga pampublikong hospital ug mga rural health units sa kalungsuran. Gani nakita na ang kalambuan sa mga provincial ug district hospital. Malambuo na ang ilang serbisyo. Ang administrasyon ni People's Governor Pamela Pambariccuatro padayon sa iyang paningkamot aron mahatag bagyod ang malambuon nga serbisyo sa tanang mga district o provincial hospital sa lalawigan sa Sugbo.
Ako si Monsing Auxtero sa bag-ong liderato manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.